One TV Patrol. Padayon sa mga balita sa One TV Patrol. Suwemo, padayon ang pagpahinumdum sa proper waste segregation. Padayon ang kaaktibo sa SWIMO, USAMIS o Solid Waste and Environment Management Office sa pagpatuman sa programa o aktibidad pagkontrolar sa basura. Dili pa lang dugay, si SWIMO Head o SWIMO Office Head Engineer Titis Borge nakigtagbo sa liga ng mga barangay sa USAMIS aron sa tuyong ipamalihog sa matag barangay nga gialagaran nga padayong tumanon ang mga kalamdan alang sa saktong paglabay sa mga basura. Kini nga pakigalayon sa SWIMO Office madasigon usab nga gituman sa mga punong barangay ning syudad labi na sa pagdumala sa bag-ong ABC Vice President o bag-ong ex-officio member sa konseho, Konsehal John Carlo Moralion. Alang kang Konsehal John Carlo Moralion, may dungdanon kaayo ang saktong pagbulag-bulag sa mga basura og ang mga penalty nga angay iimpusar sa mga residente nga makalapa sa ordinansa aron sa tuyo nga malungtaron ang kahindik ug kalimpyo sa dakbayan. Sa ato ang mga tagsa-tagsa ka kapitan alang sa kalinaw sa atong syudad sa tagsa-tagsa nila nga mga kabarangayan. So ikaduha nga bisita namo ang ato ang SWIMO si Ma'am Titis Borge na siya dito naghisgot siya kabahin sa kalimpyo sa syudad ug ang proper waste disposal kay usahay murag ang tuang mga barangay murag malimot usahay sa kaning kalimpyo unang kanunay nato nga gidasig kuan gid kanunay sila si tawag ani giawhag kanunay manglimpyo gyud. TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol.